30 anyos nga freelance makeup artist na sikop tungod sa warrant of arrest sa kasong qualified human trafficking. Si Luan Merondina sa report. Arestado ang 30 anyos nga freelance makeup artist sa Kanhulaw, Dakbayan sa Lapu-Lapu human malutsi og warrant of arrest sa kasong qualified trafficking. Abril 2017, dihang na-rescue sa mga sakop sa Women and Children Protection Center o sa International Justice Mission ang mga babaeng pag-umangkon sa akusado nga nanag-edad og 3 anyos og kapin sa tuig. Apan hugtanong gihimakak sa akusado ang pasangil. Iyang gipasabot nga gigamit lang ang iyang social media account sa iyang higala nga bayot kinsa maoy unang nasikop. Dili po ba alalim nga muangkon ang kuno nako ang sa nga wala gani po nako buhata. So naluoy po ko sa pagmangkon kay gilabi gida. Katong pag-operate diha sa Lapu-Lapu, wala man siya madakpi, nagtago-tago rin siya sa probinsya. So di na ako ma-disclose ang location. No, but through sa diligent effort sa itong operatiba, na monitor nato ng ibalik sa area. So that's the reason na nadakpan nato siya. Samtang giserve usab kagahapon sa hapon ang warrant of arrest ngadto kang Roderick Blanco tungod sa kasong attempted murder. Si Blanco ang gikatahong nakaengkwentro sa usa ka traffic enforcer 15 ka tuig nang nakalabay. Ang warrant dito na giserve sa Lapu-Lapu City Jail tungod kay una nang nabilanggo si Blanco sa kasong paghupot o pagpayuhot o gidiling drogas. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Bisdak.